Run. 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 Panahon na para pato ng balbal kay part 4 na ni. Ali mo mga bata-bata. Boss. Man, Wala kay sandata? wala. Kinera kong sundata ho. Kini. Oh. Para na mga bata-bata. Panulod na ta. Patong ginakto ni nga ni balar. Grabe ko. Asa? Tala na, mga bata-bata. Ato-ato, tumbal ba itong pakyo na? Boss. Man, Pre, bahala na eh. sige. Pre, bahala na. Tuto. Hoy, abat. Ale, mandiwan tara. Isog jud kang tawhana ka. Gusto na ko'y makit-kita na ko ni Ron. Lami na rin kaon. Ale. Rene. Boss. Tangaw lang nato. Pakan ko una siya ron. Grabe kong pakan din ito daw harap. Run. Yo, kaya boss. Dili kaya nimo? Napakan na lagi. Ay kabala ka boy. Aki mo ato boy. Boss. Ako sa Sige. pero magamit mo ni akong sandata. Run. Napakan po ko. Ligil ba kaya ninyo? Hindi ako makaya. Nakuhaan ko kong 1 kilo niya. Kung muna, ako na yung mato. Napakan ko likod. Sige boss. Sige boss, Kaya na boss. Hindi makaya sa akong mga kaubon ha? Ubi! Bagong ginako ng bataron! Una siya! Sige! Run. Run. Siguro ba? Nang target. Abat ang bay. Nanagha na gyud ning mga abat karon. Nangusta ni mo ba? Nangusta ni mo? Daw! Ha? Abat! Abata na! Isugay ng buhanga! Abata na! Hala sa mo bay. Oh. Ako sula si Bitek. At sa mga bay-bay. Yung hindi na ako mabitik bay. Maglayog niya bay. Tabang ito Tabang nga! Sige! Kuha mo kay. Bay! Ayaw bay! Bay, tabang bay. Bay! Tabang bay! Tabang bay!
O sige, bata! Okay. Tara, pigas ka mo. Gurite. Gurite na pigas ka mo. Ay, isog. Kanay mong ilong, buwan nga ka. Di pa nagsoban minimo. Buwan ka ng ilong nga ka. Ako tayo mong ilong. Ay, loko na ko eh. Ay, sabay. Ay, di na eh, kapuhe. Siyo na tuloy na pabaydahan si Kaban. Hoy! Saan na ba nung Kaban? Wala na. Wala na ako naman ay bilhin! Tugas na na. Ako naman sa dapat bay! Ayaw ka na ka bay! Wala, nakasunti pa ni! Bay, muna patay na bay! Matay na? Oh! Isa ka kaya? Patay na gini bay. Ayaw ka nalok na. Buhay kang buhanga ka! Buhay pa ni bay? Patay na! At pa-outrog ko lahat ha! Ako'y pusail, bay! Pusilong ta na pagparbulugan niya, bay! Bukang ka, ha? Ito ka! Ay, kirig pa! Haulang ke! Pagkausa naman di ay! Isa, bay! Patay ka, bay! Wag ka, bay! Wag ka, bay! Maging sino ka man. Action! Kaya, boss. Dili kaya ni mo? Tawagan ko. Say, boss. Hindi ko na makayas itong kawan, boss. Ikaw, boss, saan? Ay, pakitar na. Sige, boss. Kanibalo, boss. Don't go free.